Uh, Alokon, indaaway, press na press, walang chemical. Yan ang alokon. Bumatya da ito no mapalinan. Gagayam, adati alokon iti abay pala yan nga nagdakkel, nagadisabong na. Jadi anak ko galala dyan nga to. Mada mga agal-agad to'y arubayan may ta nagdakkel da ito nga alokon nga mula. Tarti tinaala na. Arto yan tinaala na nila gado. Akala kami sa aduda nga din matang nga naggapo Manila kat iyawid da. Tuy ne nagado o nagatidog ko na tila abay balay mi day tingalokon. Nagado nga sabong nagingato arto yan tinaala di anak gingato. So agpali at natinga mo ti yapan da Manila. O graay nagatidog. Mamumak may garog yung sidsidan alokon ado ti mailawak na daytoy marunggay bagas kamuti utong kumporme nga nateng toy nagadon maumak ang agsidan ti kaaduna nga sabong toy kas kayo na nagadunga ka nga napunpun no ti sabong makwaak day ti bumatya bingay day ting Manila ang kami nga umadayong agalan taridila abay ti balay nga nagdakkel nga puon nga mamin ano-ano agsabong ti makatawon. Proyektag natin. Ito, pa'y man natin na may sakit to'y. Unay kay tuyan, tag natin kayo nay. Kayong agiyado dyan Manila, tulungan daktag natin tayon. may sakit di ka tupay na nakadaado. Oh, puro sabong. Ne. Tulungan dak, may kay tuyon. Kanya-kanyang nateng. Libre garudan, di dak may tulungan. Nagkaro kayon. Nagadun mapnag kayong agyawi doon. Tulungan dakon. Joke. Alokon, indaaway, press na press, walang chemical. Yan ang alokon. Bumatya da ito no mapalinan. It's time to awid to Manila.